Dunay 13 ka mga bagong kaso sa COVID-19 Delta variant ang Cagayan de Oro City. Atong sayro ng detalye ini sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Sara, miabot na sa 71 ka mga kaso sa COVID-19 Delta variant sa Cagayan de Oro City. Human nga nadugang ang ikapitong batch sa mga nagpositibo. Samtang sa Zamboanga City, natala na sab ang ikapitong kaso sa COVID-19 Delta variant. Gikumpirma sa Cagayan de Oro City Health Office nga 13 ka mga individual ang nadugang sa mga nataptan sa COVID-19 Delta variant sa syudad. Sila ang ikapitong batch sa mga nataptan sa mas makatakod nga variant sa COVID-19. Ang maong mga kaso anaa sa 8 ka mga barangay sa syudad ug padayon pa ang profiling ug extraction sa City Health Office sa mga pasyente. Tagtulo sa barangay Gusa kung asa duha ang magbanay ug sa Lumbia kung asa duha sab ang magbanay. Mitala sab og duha sa barangay Balulang ug tag-usa sa barangay Kanituan, Tablon, Carmen, Makasandig ug barangay 24. 8 kanila lalaki ug 5 ang babae. Then yung sample collected, sir, August 1 to 3. 6 po dyan na-collect, sir, sa 13 from August 1 to 3. Then yung isa, sir, August 14 to 17, 7 samples, sir. So a total of 13 samples yung nakuha. Nagpadayon ang City Health Office sa profiling sa mga pasyente. Sa pagkakaron, 71 na ang mga kaso sa COVID-19 Delta variant sa Cagayan de Oro City. Duha ra gid kaputang importante kayo atong depensa, face mask, face shield, distancing, hugas kamot, and avoid crowded areas. Ug ang ikaduha dayon is ang bakuna, no? Depensa lang gyud mga igsoon. Sa Zamboanga City, nagtala na sila sa ilang ikapitong nga kaso sa COVID-19 Delta variant ang syudad. Usa ka 40 anyos nga lalaking truck driver nga nagdala og essential goods. Niagi kini sa border checkpoint ug gipailawom sa rapid antigen test. Nagpositibo kini sa COVID-19 niadtong August 11 ug gidala sa isolation facility sa LGU ug naka-recover na. Yes, Sara, padayon ang pag-aghat karon sa Department of Health ngadto sa katawhan nga magpabakuna na aron maprotektahan ang kaugalingon batok sa makamatay nga sakit nga COVID-19. Sara? Okay, dagang salamat, James Paulo Yap.